Mapay pagmata sa akong binhi akong gipagawas mga bayot. Kay di mo kaon. Don't try lagi ba? Di mo kaon siya mo nang akong gipagawas. Kay basin deg mo kaon ni pagkanon ako. Lang look at here. Don't stop running lagi ka rin eh. Mag alas 4 na diri sa hapon. Pero mapay pagsubang sa adlaw pero ang hangin perting tugnawa. Init-init pero ang hangin perting tugnawa. Perting inita mga bayot. Pero ang hangin perting tugnawa. Tawa akong anak, oh, mangbitad. Hala, you cannot go that area because there's a lot of dog. May na kay mo. Guyod ako ang binhi dire. Pagsulod na ako sa balay, akong giabrihan ng stock room, nakita si Karina sa iyang scooter, bistag ako nang gitabunan og silofin mga bayot, kay balog yun siya ang scooter na adito na ako ibutang. Iyang gidali og bira mga bayot. Then gingnan ako siya ayaw day, kay unya rata magdula og mabot yang papa minhilak. Mo nang ako na lang gihatag niya og ipasagdaan lang nako na siya og patuyok-tuyok aning iyang scooter dinhi sa sala hantud mapulan. Ako din ang gilutuan diri si Karina og itlog, akong gisabawan gisagulan ako spaghetti. Baulang og bukaon baka ani nga first time niya ning nakita siyang mga mata. Unya gadungag lang puday ko og bugas ganina. Lami ning bugas nga mo ang napalit atong dito Mig City kay walay baho. Unya hanoy kayo tonlon din ako din na siyang gibutangag butter pag dungag nako. O diva di siya magpahungit mga bayot, gusto siya siya usara mo kaon. Murag feel nako wa gina siya ganahe sa ako ang gibuhat nga soup niya. Kay gadaghan man ang lantaw sa TV oh. Talagsa ra kayo mo, hao man na iyang baba. Usa gini sa kabudlayan nako basta timpong tingkaon na ni Karina. Kay maglibog kog unsay ilutuon para mukaon lang gyud siya. Gamay ra day kayo ang gihigop niyang sa bawat to ako ang gibuhat nga kalan-on niya. Nangayo nun siya og gatas. So ako sa nang patotyon siya dira mga bayot, ibutang na to na nang kadaplinan kay manghikay-hikay sa punta direg unsa angay natong hiposon aning atong panimalay nga gipuy-an. Kay kani si Karina og mahurot na iyang gatas, magpanawag ra man gyapon ni siya nako. Nanawag akong ba namin ingon siya og nakaluto na ba akong sudan niya opo kaloto mga bayot niya miningon siya nga muanhi kuno nga ako ang sister-in-law ug ang duha niya ka anak. So kay miningon man sila nga ako ang himuon kunong sudan kanirang karning manok. So ako ra ni siyang giadobo mga bayot. Wa na ta mo pakita ug unsay akong gipangbutangan na kay balik-balik ra man gihapon ang sisunoy nga akong gipanghampol aning ako ang recipe kanunay basta magluto og karning manok. Takloban sa nato ladra taman sa mamalamala then galuto poday ko dinhi og karning manok mga bayot. Ako ni siyang gisagulan og atsal, carrots, then ang ako ang gilamas ana mga bayot, onion, ang ako ang gigisa day ani oil. Dayon gibutangan ako gamayng toyo. Then ato na ning ilunod ning cabbage mga bayot. Nakita man ko cabbage sa refrigerator. Onya sobra ni sa gibuhat nga salad sa akong ugangan na pamay gamay. So akong gi-slice mo akong gibuhat aning sudan. Amot unsay ngalan aning sudan na mga bayot basta ginisa ni siya nga cabbage siguro. Nakaluto na ko ani recipe ha didto pa ko sa Pilipinas pero sukad sa akong pag-abot dire karon pa ko nakaluto karon pa po ni nila matilawan. Gaprito lang po dai ko dire gamay nga potato mga bayot. Dayon mo na ni roto na ni ato ang lami ang cabbage nga recipe dire with karning manok na siya mga bayot. Alas 2 na diri kadlawon mga bayot akong binhi. Wa pagitaon patiyag duka tawar go na oh. Oh, gapa. Des nga glisngag pa man sa ilong. Hi nak. You see subscribe to my no kamera lagi nagsimpon dai magumpa. Diri ako ang sister-in-law ganina mga bayot uban sa iyang pamilya. Munang nabisi ko ganina og kanang dali-dali og gama og kalanon. Trabaho sa kong anak ko. Siglukso-lukso, mura og nakatunob og tae ba. Mura nakatunob og iti sa manok. Kiang lukso-lukso mo ni ang kuan. Mo ni yang ganahang dulaon basta siya ra usara. Alas 5 na dres kadlawon gidadaan migdulis ako ang kapika sa ilong dire kay palit siya dito atong hinato siya city. So karon na mo ni kanon ni Karina pero si Karina di mo kaon ani ako man gyapon mo kaon ani tanan. Natulog na akong binhi mga bayot. So nagtimpla de ko diri og green tea mga bayot. So kani mo ato ang imnundaan before ta matulog. Mao ni ang tiya nila diri oh. Kaning tiya hang gipalit sa ako ang kapika sa ilong atong ingon ko niya og paliti ko og green tea. So dire ra nako tapuson na ko ang sitsi karong adlaw mga bayot. Salamat sa inyong paglantaw and don't forget to subscribe my YouTube channel. See you tomorrow. Bye bye.